Freddie Mercury, isa sa pinakadako nga pangalan sa music industry sa tibuok kalibutan. Ang bokalista sa Queen nga power gyud og tingog ug kuyaw gyud sa budalag performance. I want to break free from your legs, you're so satisfied, I don't need. Ug oo, bayot siya. Atong mga panahon, ginadenay pa niya, pero sa wala madugay, proud nga iyang giangkon sa public nga bayot gyud siya. Naapagani siya sa salida atong Bohemian Rhapsody ug wa pa mo kasoyog tan-aw, aw kamo na sumpay. Alright! Pero kabalo ba ka nga bisag bayot si Freddie is naaday siya karelasyon nga babae nga iyag yung gilove og maayo? Mao ni atong fokusan sa topic ron. Ang bugtong bajing itik nga nagkaangkaang sa halapad nga basakan ni Freddie Mercury. Tara, istorya ta. Love of my life, can't you see? Sa iyang kasikat sa tibuok kalibutan, makaingon sabtag di na gyud sikreto ang iyang kinabuhi sa mga tao. I mean, kabalo na ta nga AIDS iyang sakit ug mausay iyang gikamatyan ug dagan sab siyang mga lalaki, babae sa iyang kinabuhi nga mga gipang flash gyud publicly. Sa ingon pa nila didto, bisexual. Pero diri sa amoa, gitawag ni siya chick boy. Tirag chicks, tirag boy. Magnifico! Mid to late 70s, iyang karelasyon is si David Means nga isa ka author. Early 80s, laki gyapon nga si Joseph Pinelli nga isa ka chef. Sunod is babae na, Australian actress nga si Barbara Valentin. Next is isa ka radio personality, laki na sab nga si Paul Renter. Ug syempre ang pinakailado sa tanan nga nagdugay gid sa bang ilang love story ani nga laki, si Jim Hutton. For your love, hey. So take a chance with me, let me romance. Sa kadaghan sa niagi nga karelasyon ni Freddie, isa ra gyud ang iyang gituring nga asawa. Walay lain kundi ang isa ka British nga babae nga si Mary Austin. Ug kabalo ba ka nga ang kanta nga Love of My Life ni Freddie is para kay Mary. Love of my life, you've heard me. Si Mary Austin is simple lang na babae nga gikan sa isa ka pobre rasab nga pamilya. Ang iyang mga parents naay diferensya sa pangdungog, baong walay tarong nga panginabuhian. So si Mary ang nahimong breadwinner sa pamilya. Nagtrabaho na siya bisag asa para makaprovide. 19 years old si Mary atong nakasulod siya trabaho sa isa ka butik ug diri na sab sila nagkaila sa 24 years old nga si Farouk Bulsara or mas nailhan nato as Freddie Mercury nga nagtrabaho sab sa isa ka clothing stall nga duol sa gitrabahoan ni Mary. Long story short, tag-auyab yun sila ug nag-ipon sila sa isa ka apartment. Medyo naila na sab ang banda ato ni Freddie, ang Queen, nga nakarelease sa ilang first album ug katurapod nga year, nagpropose na gyud si Freddie kang Mary. Pero bisan pa man engaged na sila, wala gyud sila makasal. Kay na busy na sab si Freddie sa iyang career sa music ug sa ilang album atong 1975 nga A Night at the Opera, diri na appeal ang kanta nga Love of My Life nga gituyo gyud suwat ni Freddie para kay Mary Austin. Sikat na sab kaayo ani nga time ang Queen. Ug tungod sa kabisi sa mga tours, concerts ug mga projects, ang time ni Freddie kay Mary is medyo gamay na sab ug ang ilang kasal nga ginaplano medyo nawala lagid sa passing. Overthink na si Mary kay basin daw na ilaing babae si Freddie pero sipyat di ay siya. Year 1976, shock si Mary kay niangko na si Freddie Mercury sa iyang tinuod nga color. Ana si Freddie nga bisexual daw siya. Dali ra sab na dawat ni Mary kay apil gyud sab sa iyang kutob nga medyo hinhin gyud daw si Freddie. Ug ana siya, no Freddie, you're not bisexual, I think you're gay. Pero ang good thing ani is wala sila sakit sa dughan nga ginadala-dala. Nagpadayon pa noon ug mas nihugot pa ang ilang love sa usag-usa as a friend. Para di malayo si Mary sa iya, iyang gitagaan og balay si Mary dito sa 12 Stafford Terrace, Kensington ug didto na sab siya nagpuyo para adlaw-adlaw ra sab sila magkita ni Mary. Ug uban-ubanon sa pirmi ni Freddie si Mary sa mga tours ug mga concert sa Queen. Makita pa gani og unsa ka pinangga nila ang usag-usa nga murag bag-asawa bisan pa man ang tinuod nga karelasyon ni Freddie atong panahon na is mga tsuy na. Ana pa si Freddie, the only friend I've got is Mary and I don't want anybody else. Naminyo si Mary Austin sa isa ka pintor nga si Piers Cameron ug nagkaanak sila. Grabe sab ka pinangga ni Freddie ang panganay nga anak ni Mary nga si Richard. Aksyon paganig selos ang bana ni Mary kay sige gihapon bisita si Mary kay Freddie bisag buntis na siya sa ilang ikaduhang anak ug mao na sabtong time nga mas ginaatiman pa gyud ni Mary si Freddie kay
naa na siya AIDS. Di kapugong ang bana ni Mary sa pagbisita o pag-atiman niya kay Freddy kay muugid sa iyang ganahan. Ug November 24, 1991, ni surrender na gyud ang lawas ni Freddy ug namatay na gyud siya. Pero before pa di ay namatay si Freddy, nakasuwat na siya daan og last will nga ang katunga sa iyang tibuok sapi nga 75 million pound is padulong kang Mary ug apil sab gipamana sa iya ang Georgian Mansion. Ug syempre ang mga silosa nga mga gay friends ni Freddy is tutol sa desisyon ni Freddy. Pero unsaon pa man nila ug ana pa gani si Mary, masakitan daw siya sa mga comments sa mga friends ni Freddy. Nagkabulag ra sab si Mary Austin ug ang iyang bana nga si Cameron. Ana si Mary, I lost my family when Freddy died. He was everything to me apart from my sons. Si Freddy ra gid sab daw ang wala ni biya sa iyaha ug despite sa nitabo sa ilang relasyon, gidala gid gihapon siya ni Freddy sa kahayahay ug mga success nga iyang nakabuot. Bisan pagani sa time nga nakabalo na si Freddy nga gamay na lang nabilin sa iyang kinabuhi, iya pa yung gisecure ang future ni Mary ug ang mga bata. Ana pa si Freddy, if things had been different, you would have been my wife and this would have been yours anyway. Love comes in on different forms. Pamilya man na, uyab, mga friends or even pets. Ug dili sukatan ang bisan unsang relasyon para ipakita ug ipa-feel sa tao ug unsa siya kaimportante para sa imo or ug unsa nimo siya ka-love. Unconditional love ba pagkanindot may gugma. Peace out, yo. You don't know what it means to me.